Maayong gabi sa tanan mga kaigsuunan. Welcome na pod niining ato ang matag gabi nga programa sa FB, ang paghisgot-hisgot sa mga pagtulunan o pagtubag sa mga isyu nga gilabay batok sa laing pundok, ilabi na gyud sa mga pundok nga kanunay walay puas nga nag-atake sa simbahang Katoliko. Maayong gabi sa tanan mga kaigsuunan, ilabi na gyud sa mga kaigsuunan ko diha nga mga sakop sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Ug ingon man usab sa mga kaigsuunan nga mga dili Katoliko, mga anti-Catholic brothers and sisters. Niya na punta aron sa paghisgot-hisgot niining kagabion sulod sa usa ka takna mahitungod sa pagpalambo sa ato ang espirituhanon nga aspeto sa kinabuhi. Apan sa dili pa kita magpadayon, magampo usa kita atong ibutang atong kaugalingon ngadto sa presensya sa ato ang labawng makagagahom, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, mabuot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. San Miguel Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa, mapaobsanon kaming nagahangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Angel of God, my guardian, dear to whom God's love commits me here, ever this night be at my side, to light and guide, to rule and guard. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa mga kaigsunan, welcome na ining ato ang programa. Mayong pagtan-aw sa mga kaigsuunan nato karon nga nagsunod sa FB. Ilabi na gayud sa atong mga kahigalaan nga kanunay nga naglantaw nato, nagsunod nini ato ang programa. Ilabi na gayud nila ni Brad Gerson Bacos, Brad Abel Tumagad, si Brad Migs Nunez, ug ingon man usab sa tanan nga mga kahigalaan nga kanunayon nga nagsunod nato, nag-support. Ilabi na gayud sa mga Catholic Faith Defender. O karong gabi una, ang ato ang paghahisgutan nga topic mao kining mahitungod sa pagkaon o kaning mahitungod sa baboy, kay mao ni kinaham sa ato ang mga amigo, mga higala nato nga mga kaigsuunan nga mga sabadista. Kay matod pa nila nga kaming mga Katoliko, mga hugawan, kay mukaon kunomi og mga mahugaw nga mga pagkaon. O mo ni ato ang hisgutan karong gabi una. Kay paborito ni nga topic sa mga kaigsuunan nato nga mga sabadista nya sa ilahang pagpanudlo mogamit pud og teksto diha sa balaang kasulatan nga ilahang gamiton aron sa pagpahaom-haom sa ilahang mga pagpanudlo. Nya kadtong mga inosente in tawo nato nga mga kaigsuunan nga mga Katoliko nga medyo
walay kahibalo sa balaang kasulatan na nga di maswertihan, mao'y matungnan, mao'y mailahang masakaan sa ilahang balay. Taman rin taon sa pagyango-yango. Kay gani usaman pud ko kaniadton na biktima sa mga pastor, mga ministro, mga evangelist nga kugi kaayo magsaka-saka sa mga kabalayan. Nya kini pud laging wa tay kahibalo, magyango-yango na lang pud ta unsay ilahang itudlo. Kay gumikan sa atong pagka inosente. Nya nagtuo man ta nga basta maghisgot na gani og pulong sa Dios, nagtuo man ta nga tanan nagdaladala og Biblia, nagsipit-sipit og Biblia, iya na kana sa Ginoo. Pero bantayanan na mga kaigsuonan, kay dili tanan nga nagdaladala og Biblia nagsangyaw sa pulong sa Dios. Matud pa sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Sabadista nga, Brad, nganong supakon man gyud ninyo ng nasulat sa balaang kasulatan nga tin-aw man gyud kaayo nga nasulat man gyud diha sa Levitico nga dili ipakaon ang baboy. Atong basahon ang balaang kasulatan, Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto sa 8. Atong basahon ni mga kaigsuonan, ha, kay mao ni paborito sa mga kaigsuonan natong Sabadista, ilabi na sa mga pastor. Maayong gabi ay sa tanan nga mga pastor, mga evangelist, mga amigo nako diha nga mga evangelist ug mga preacher liman sa SDA. Matud pa sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto sa 8, ang baboy bisan tuod kun pikas ang kuko niini dili man kini muusap sa kinaon, busa hugaw kini alang kaninyo. 8, ayaw kamo pagkaon sa karne niining mga mananapa o muhikap sa patayng lawas niini, kay hugaw man kini alang kaninyo. Tanaw ma? Klaro kaayo sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 7 nga nag-ingon ang Ginoo nga ayaw kamo pagkaon og karning baboy, ayaw kamo pagkaon og baboy kay hugaw. Nya matud para ba ni Brad Amancio Manggubat, usa ka sakop sa SDA, nga sige na kong makaatbang, sige na kong makasharing sa pulong sa Dios. Sa bradan, tinuod man na nga ang baboy sa una hugaw kay dili mo usap sa ilahang gikaon. Pero karon ang baboy mo usap naman busa dili na hugaw pero bawal gihapon kanon. Kay naa kuno sa balaang kasulatan. Lain pa nga teksto ilahang gamiton mga kaigsuonan. Kining Deuteronomy 14, kapitulo 14, bersikulo 8. Atong basahon. Niya ang atong mabasa mga kaigsuonan. Ayaw usab kamo pagkaon og baboy, kay bisag pikas silag kuko, dili sila muusap, busa hugaw sila. Ayaw kamo pagkaon niining mga mananapa o paghikap sa patay nilang lawas. Tanawa, Brad? Litra por litra mabasa nato nga nag-ingon, nagsulti ang Ginoo nga ayaw kamo pagkaon og baboy, kay bisag pikas og kuko, dili man kini muusap sa iyang gikaon, busa hugaw kini. Ngano man jud mong mga Katoliko nga mga hugawan man jud mo, kay mukaon man mo mga mahugaw. Mao na ilang balik-balikon og istorya. Lain pa nga teksto nga mas makalilisang kaayo alang ni adtong mga Katoliko nga mga inosente. Kining Isayas kapitulo 66 bersikulo 17. Makalilisang kaini og kadtong mga inosente nga mga Katoliko mo'y mabasahan sa mga evangelist, mga pastor sa SDA. Kinsa may dili mahadlok ani niya ang atong mabasa mga kaigsuonan.
Isaya 66 bersikulo 17. Ato sang nandara. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios, kama og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, kama na pod mga ilaga og uban pang hugawng mananap. Tanawa brad, mga matay kadtong nagakaon og karning baboy. Busa kamong mga Katoliko, lamyon mo sa kalayo sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Kay mga supakiro mong dako, nag-ingon ang Ginoo nga ayaw mo kaon og baboy, unya mo kaon gyud mo og baboy. Dili mo mutuo, dili mo musunod sa gisugo, sa gisulti sa Ginoo. Muna nga kay nasulat man sa balaang kasulatan nga dili ipakaon ang baboy, ayaw gyud mo kaon og baboy, ayaw mo pagsupak-supak sa Ginoo. Mao nay sulti kasagaran sa mga pastor. Nya moingon na ba ning mga Katoliko, ilabi na kining mga CFD nga gihinluan naman kuno ang baboy, pwede na kunong kaunon. Nya basahon kuno nato, balik-balikon man nilang basa kining Mateo 5:17. Ato ning basahon, gibasa naman nato ni gabi, ato lang kuning balikon kay mao ni gamito nila. Maghisgo ta og adlaw igpapahulay, maghisgo ta og pagkaon, mao man gyapon ni gamiton sa mga pastor, sa mga evangelist sa Seventh-day Adventist. Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa husto nga kahulugan. Tanawa ra, unsay kasuguan, unsay balaod sa daang tugon, wala na usba. Nagpadayon na kay miingon si Kristo nga wala niya usba, wala niya bungkaga ang mga balaod ni Moises. Busa dili tinuod ng inyong giingon nga pwede na kaunon ang karning baboy. Kay bisan pag-unsaon, bisan pagbali-balihon ninyo basa, wa gyud mabasa diha sa Biblia nga nagsugo ang Ginoo nga pwede nang kaunon ang baboy. Mao nay gamiton, mao nay common kaayo nga mga teksto. Daghan pa na sila nga teksto pero kani gyud sila mo'y pinaka major nga verse nga ilahang gamiton. Bugat ni nga verse nga ilahang gamiton. Mo ni nga ato ni kanilay ato ang hisgutan. Mo ni nga ato ning tubagon karong gabi una. Ang ayang mahinumduman sa mga kaigsuuna nato nga mga Sabadista nga sa wala pa moabot si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, ang mga Hudiyo naulipon sa balaod sa pagkaon. Unsay giingon ni San Pablo, atong basahon ragod ang sulat ni San Pablo, Galacia kapitulo 3. Ato sang paklion ang balaang kasulatan. Galacia kapitulo 3 bersikulo 23 ngadto sa 25. Nia ang atong mabasa mga kaigsuunan. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia 5 o 3 ngadto sa 3:23 ngadto sa 25. Mao ni ang atong mabasa mga kaigsuunan. Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. 25. Apan karon nga ania na
ang pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato. Klaro kaayo ang giingon ni San Pablo, mga kaigsuunan ko nga mga pastor sa SDA, mga evangelist, nga sa wala pa moabot si Kristo, naulipon kita sa balaod sa pagkaon. Nya kanang pagtulunan nga nasunod sa mga Sabadista, sa mga Israelita, sa mga Hudyo, nga kanang dili katong gibasa nato sa Deuteronomio 14:8 nga dili ka mutilaw, dili ka muhikap, dili ka unsa pa na diha, basta dili ka maghikap. Kanang panahon na dili na applicable karong panahon na. Matud pa usab ni San Pablo. Atong basahon ang sulat ni San Pablo, Kolosas kapitulo 2. Kung sa basahon ginato ning Biblia kay makaingon ning mga SDA nga dili kuno, wala kuno sa Biblia ang ato ang gibasihan. Matud pang San Pablo, Kolosas 2:20 ngadto 22. Niya ang atong mabasa mga kaigsuunan. Namatay na kamo uban ni Kristo og naluwas nagikan sa mga espiritu nga naghari niining kalibutana, apan nganong nagkinabuhi man gihapon kamo, nga daw iya pa kamo niining kalibutana, nganong magtuman pa man kamo sa mga tulumanon, ingon sa ayaw pagkupot niini, ayaw pagtilaw ni ana, ayaw paghikap ni adto, dili na magpulos kining tanan, humana kini magamit, kini mga sugo og mga pagtulunan nga binuhat lamang og tawo. Kana ding pagtulunan ninyo mga SDA nga bawal muhikap og baboy kay hugaw, pagtulunan din na nga hinimo og tawo nya sukwahi sa inyohang giingon, kay matod ninyo ang mga pagtulunan sa Katoliko maoy hinimo og tawo. Nya karon unsaon naman ning giisulti ni San Pablo nga kanang tulumanon nga inyong gisunod nga ayaw kamo paghikap og baboy kay hugaw, bisan sa patayng lawas kay hugaw, dili na din magpulos mga igsuon, mga higala ko nga mga SDA, mga pastor. Kinsa may atong tuuhan karon be, kamong mga pastor o mga evangelist o mga liman sa SDA, siyempre adto gimimutuo sa mga apostoles, kay mga pinadala ni sila sa Ginoo nga tinuod. Nga kamo, kinsa may nagpadala ninyo, moingon mo nga kauban ninyo si San Pablo, kauban ninyo si Ginoong Hesus. Unya ang gitudlo ni San Pablo sukwahi man lagi sa inyong gitudlo. Nga saon man na ninyo pagkauban be, nga nagkasumpaki ay man ang inyong gitudlo ug ang gitudlo ni San Pablo. Diha nato makita mga kaigsuunan nga dili ka matuuran ang inyong gisangyaw mga kaigsuunan. Diha sa balaang kasulatan adunay tulo ka matang sa mga balaod. Una, kining gitawag og seremonyalo. Kining seremonyalo gikan kini sa Dios nga balaod nga gihatag ngadto sa mga Israelita. Ikaduhang balaod, kining gitawag og divine law. Kining balaod gikan sa Ginoo alang sa tanang tawo. Ug ang ikatulo mao ang kanang gitawag og judicial law. Hinimo sa usa ka balaod nga hinimo sa usa ka nasod, apan tinugutan kini sa otoridad sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Kung ang maong balaod nasubay sa kabubuton sa Dios, pero kanang maong balaod nga supak na gani sa kabubuton sa Dios, akana wala nay pagtugot sa Ginoo. Sama anang giingon sa mga SDA nga bisan kuno ang paghikap sa patayng lawas sa baboy dili pwede muhikap. Unya daghan ra bang mga SDA nga namuhi og baboy? Nya usahaon man na karon nga ay kung ingna nga inig
lawog ninyo sa inyong baboy nga gibuhi, dili mo muhikap, makahikap gyud mo imposible kay dili mo makahikap nya na inyo nang gisupak ang inyong gisunod nga balaod. Muna nga kanang pagtulunan nga inyong gisunod nga gidili ang paghikap, wala na, dili na magpulos kay humana ni magamit matud pang San Pablo. Muna nga mukleman mo nga mga Kristiyanos mo, mga sumusunod ni Kristo, muna nga unsay gitudlo ni Kristo, unsay gitudlo sa mga apostoles, atong tumanon, atong sundon, dili kay magbuho ta og lain, atong ipahaom-haom. Unya pilion lang nato unsay ato ang angayan nga basahon, mura puy ato ang itudlo. Nya katong nabasahan nato nga dili angayan nga atong itudlo kay sumpaki sa ato ang katuyuan, dili na to apilon. Usa na ka pagpanglimbong mga kaigsuunan, dili na pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Mao na siya nga ang balaod sa daang tugon, dili makapugong ang pastor sa SDA, dili makapugong ang mga evangelist kung bag-ohon sa Dios ang iyang balaod. Kay moingon ra ba sila nga sayop day ang Ginoo brad sa iyang pagsulti sa Levitico ug sa Deuteronomy nga dili ipakaon ang baboy? No. Dili masayop ang Ginoo, dili masayop ang Dios. Unya ang pangutana, masayop pud ba ang Dios? Masayop ba ang Ginoo kung iyahang bag-ohon? Labaw nang dili. Kay ang Ginoo maoy naghatag, siya pud ang may katungod nga magbag-ohon niya. Iyahang iplastar kay dunay mga pagtulunan nga nahimong sayop ang pag-aplikar sa maong mga balaod. Muna nga kinahanglan nga unsay gibuhat sa Ginoo atong sundon. Nahimo gani sa Ginoo ang magpakatawo, nahimo gani sa Ginoo ang pagpalansang sa krus aron lang paglukat, pagbayad sa ato ang mga sala. Nahimo gani sa Ginoo ang pagbanhaw og mga patay, labaw ng pagbag-o sa mga balaod. Kaya kay nang himuon sa Ginoo. Walay dili kayang himuon sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan, busa siya lang ang pwedeng mag-usab o magbag-o sa iyahang mga balaod. Magbuot day ang pastor o bag-ohon ang kasuguan nga ipakaon na ang baboy nya supakon din na sa pastor. Ngano man yun ang pastor nga di man hotdog basa ang nasulat sa balaang kasulatan, ila ramang pili-pilion. Muna siya nga ang pagbag-o o ang pagkurik sa mga balaod sa Dios, walay makapugong bisan pagkinsang pastor sa SDA, bisan pagkinsang mga evangelist diha. Ayaw ninyo buti ang Ginoo, dili pwede supakon ninyo na pastor, mga evangelist. Kanang nasulat sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 7 ngadto sa 8, Deuteronomy Kapitulo 14 versikulo 8, Isaiah 66 versikulo 17, gibag-o na kana sa Dios sa pag-abot ni Kristo. Busa ayaw na ninyo supaka mga pastor sa SDA, mga evangelist, sama nilang Alvin Sanchez, Jeffrey Rinian, Peter Pindon, o kinsa pa nang diha mga pastor Bacalares, kinsa pa nang mga pastor diha. Ayaw ninyong supaka kung bag-ohon sa Ginoo ang iyahang balaod. Kay siya may dunay katungod nga muhimo niya na, dili kamo. Muna nga ayaw na ninyo nang ipadayo ng pagtulunan ninyong gisunod kay matud pang San Pablo, dili na magpulos karong panahon na. Kaya nga naman, nahumana na nagamit, expire na din ang balaod. Sama gud sa tambal mga kaigsuunan, dunay expiration. Unya, unsa may mahitabo kung muinom kag tambal nga expire na, siyempre makadaot na sa imuhang lawas. Na kanang inyong pagtulunan nga
gisunod nga expire naman makadaot po na sa inyong kalag mga amigo nako diha nga mga pastor kay balo man ko karon nga dunay daghan nga mga evangelist, mga pastor nga nagpahipi, naglantaw nato karon. Muna nga wala biya mo nako gipadungog-dungog ha. Ako lang yung gisulti ang naa sa Biblia. Kay kahibalo ko nga nabasahan man ninyo. Ang problema lang kay gitaguan ninyo, wala ninyo ipagawas. Muna nga ako'y mo pagawas. Kay unsay wala ninyo gipagawas, ako'y mo pagawas. Mao na siya mga kaigsunan. Muna ha, balik ta ha. Unsay pagtulunan sa mga apostoles, maoy atong sundon. Mauna ang gipasabot ni Ginoong Hesus diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 nga gihatagan niya og insakto nga kahulugan kay sayop di ay hatagan bagod og saktong kahulugan og insakto ng daan ato naman ning gigamit kagabi. Kung wala pa bag-uha sa Dios ang balaod, dili lang ang mga Katoliko nga mukaon og karning baboy mo'y lamyon sa kalayo sa impyerno. Apil ang mga Sabadista dili mo exempted oy, ayaw mo pag kumpiyansa nga kadto rang mukaon og karning baboy mo'y lamyon sa kalayo sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Taka ang mga kabrad, asa man mabasa brad nga apil ang SDA nga lamyon sa kalayo sa impyerno nga tin-aw man kaayo ang Isaya 66 nga kadtong nagkaon sa karning baboy mo'y lamyon sa kalayo sa impyerno. Apila po ninyo basa ng mga nagbalaan sa ilahang kaugalingon. Ato ragong balikon og basa ning Isayas be. Wa bayla di ba maapil ang SDA ani sa Isaya 66? Kay murag taguan lagi kining sa ako ang mga atong mga amigo nato nga mga pastor, mga evangelist sa SDA. Mahilig ni sila og sekreto. Taguan gyud nila ba dili nila ibulgar tanan. Be balikon nato ang Isaya 66:17. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios. Ang pangutana, kining mga tawo nga nagbalaan ug naghinlo sa ilang mga kaugalingon, mangaon ba ni og baboy? Dili ni mangaon og baboy. Ngano man, hadlok mahugawan kay di ta mukaon og baboy kay mahugawan ta. Kay kanang baboy hugaw na mo na nga di ta mukaon anang baboy kay mahugawan ta. Sa logic, apil ay hapon ang mga Sabadista, lamyon sa kalayo sa impyerno. Una nga ayaw mong kumpiyansa, nga kadto rang nagkaon og karning baboy mo lamyon sa kalayo sa impyerno. Kung dili, apil day mo. Muna siya ha, dili kay kami rang nagkaon og karning baboy mo lamyon sa kalayo sa impyerno. Niya, ang pangutana, kung tinuod pa nga kaming mga nagkaon og karning baboy silutan sa kalayo sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Ang pangutana, ikapila nga sugo, ako naman yung gibalik-balik, murag familiar naman din sa mga SDA. Ikapila nga sugo nga sala ang pagkaon og karning baboy. Muna nga, kamong mga Sabadista, perte man yun mong makapanghinambog nga nagtuman mo sa napulo ka sugo. Ikapila nga sugo nga nalapas kung mukaon og karning baboy. Kay matod para ba sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 37, ang musobra iya na kana sayawa, dili na kana iyas Ginoo. Be, tubaga kuno ninyo ni mga pastor, mga evangelist sa SDA, ikapila nga sugo nga nalapas namong mga Katoliko mumukaon mi og karning baboy. Kay kun wala, di mo makahatag, inyo nang gipasubrahan ang napulo ka sugo. Niya mutubag ra ba ning uban, believe sad ko aning ubang mga SDA kay mutubag yun, bahalag di mao ang tubag. Brad,
basaha ang Santiago 2:10. Ay wa man nagingon diha. Taka naman mo inyo raman ang pagsabot. Muna nga wala na apil sa napulo kasugo nga sala di ay ang pagkaon og karning baboy. Unya ang napulo kasugo maura nay basihan sa Ginoo sa iyahang paghukom. Wa nay lain Kung moingon kung inyohan nang moingon na gani mo ang pagkaon og baboy mo apil sa basihan sa paghukom, ay inyo nang gipasobrahan. Dili na naiyas Ginoo. Iya na kana sa yawa. Okay. Napulo ragud kasugo ang gihatag sa Ginoo. Kung inyo pang dugangan di nahimo ng 11. Di moingon unta mong mga SDA og 11 commandments, yang anong 10 commandments raman ang inyo. Mo na ang ayaw ninyo pasobra kay ang pagpasobra dili na kana iya sa Dios. Muna nga kung wala kay sakit sa imuhang lawas, kaon og baboy. Pero ug naa kay sakit sa imuhang lawas, sama pananglitan high blood ka, ayaw kaon og baboy. Kay makadaot man na sa imuhang lawas, unya og imuhang yung pugson nga mukaon ka og karning baboy, nya na kay sakit high blood ka, makadaot na nimo mamatay ka, muna nga ayaw og kaon. Unya ikaw pud kung wala kay sakit, kaon pwede kang mukaon og karning baboy, pero ayaw pud pagpalabi og kaon og karning baboy, kana ra kung sakto. Kay ang musobra na lagi dili na naiyas Ginoo. Unya kana ra bang sobra pasubraan nato og kaon, gluttony, mortal sin muna nga kaon lang ta nga kanang igo-igo lang gud dili na nang musobra. Kay tanang sobra makadaot na sa lawas. Mura gud og tambal. Inom og tambal nga sobra sa dosage nga giresita sa doktor, di ba makadaot na nimo. Ingon ana pud ang pagkaon. Nya mingon ra ba ning mga SDA nga, Brad, kanang inyuhang baboy Brad, naa mo nay mga parasites, busa naa nay ulod, ayaw mo kaon. Sa nga unsa pud mo nga ang inyuha pong kuhaan og example nga kadto man pong baboy nga gikumpang. Di sad mi mukaon og baboy nga gikumpang kanang nay sakit. Mamili biya pud ming mga Katoliko, di biya pud mi magpataka og ihaw og baboy kanang baboya nga gikumpang, di na namo ulutoon amo na ilubong, amo nang ilabay na namo, amo na ilubong, dili na namo karnihon. Kinsa mo pong tawhana gumukaon og baboy nga gikumpang. Ngun ana mga kaigsuunan, kung sakto ka og panghuna-huna, kabalo ka kanang baboya nga gikumpang, ayaw gyud kaon na pero og ganahan gyud ka mo kaon, wala ka buhay magpugong nimo. Basta kay dili ka makasala kung mukaon ka og karning baboy. Kay wala na naapil sa napulo kasugo. Maingon ra ba ning ubang mga sakop sa SDA nga dili man pagtulunan sa SDA Brad nga naa sa napulo kasugo ang pagkaon og karning baboy. Mao gani nga undangin na ng inyuhang pag dili og kaon og karning baboy kay wala na giapil sa napulo kasugo nga ayaw pagkaon og baboy. Puno-puno ra na. Matud pang San Mateo 5:37, ang musobra iya na kana sa yawa. Unsa man day basihan sa Ginoo sa iyahang paghukom? Ang pagkaon ba og karning baboy? Atong basahon ang balaang kasulatan. Unsay gisulti ni San Pablo? 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 10. Niya ang atong mabasa mga kaigsuunan. 2 Corinto Kapitulo 5, versikulo 10. Niya ang atong mabasa. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Wala mo ingon si San Pablo nga kitang tanan moatubang kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang gikaon. Wala. Ayaw usba.
Dili ako mo'y nagtuis mga higala ko nga mga pastor ha, mga evangelist. Ang akong gibasa Bible ni. Oh, klaro kay ng Bible na bisag layo. Oh. Basaha sa sulat ni San Pablo, ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Miingon si San Pablo nga kitang tanan moatubang kang Kristo aron hukman. Unsay hukman? Dili ang pagkaon og karning baboy. Unsa man? Ang atong mga maayong binuhatan dinhis kalibutan, maayo og daotan. Oh, mauna mga higala ko nga mga SDA. Dili baboy maoy basihan sa Ginoo sa iyang paghukom. Unya, kinsa may nagtudlo day aning bawal ipakaon ang karning baboy? Walay lain ang founder sa SDA nga si Ellen Goldwhite. Taka man ka brad, asa man mabasa brad? Nasa libro mismo ni Ellen Goldwhite nga sinulat ni Ellen Goldwhite. Ang title sa libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite, Mga Hitabo sa Katapusang Panahon, page 68. Ha? Mga hitabo, isulat ninyo na mga SDA kay basin og wala mo naka basa nining maong libro sa inyong founder nga si Ellen Goldwhite. Mga hitabo sa katapusang panahon, page 68. Unsay unod, unsay sulod, unsay giingon diha, brad? Mao ni ang giingon ni Ellen Goldwhite. Ang pagkaon og karning baboy pagaundangon ra gayud. Dawra? Kung si Ellen Goldwhite tunay spirit of prophecy, di klaro kaayo nga kining inyong pagtulunan nga si Ellen Goldwhite dunay spirit of prophecy. Gibalik da ni Ellen Goldwhite nga dili mukaon og baboy bisan matud pang San Pablo, dili na ni pwede gamiton kay nahuman na kining gigamit. Ang lain na pod nga panagsumpaki sa pagtulunan sa SDA o sa pagtulunan sa mga apostoles. Ang gitudlo ni Ellen Goldwhite sumpaki gayod sa gitudlo sa mga apostoles. Tinubantayan ninyo na ha, dili ako mo'y nagtuis sa balaang kasulatan. Kinaaro ba to yung mingingon sa Bradani, ayuha og tuis ang Biblia ha, aron muhaon sa inyong pagtulunan. Dili man ako'y nagtuis, brad. Kamu may nagtuis day, brad, kay matud pang San Pablo, dili na pwedeng gamiton ng maong balaod nga bawal hikapon ang mga mahugaw sama sa baboy. Di na pwede gamiton. Ato ning balik-balikon kay basig naay SDA karon nga naulahi pagtan-aw. Dili kita lamang mani ato maning nahisgutan. Ato nang ipabalik-balik na tuog sulti. Matud pang San Pablo, Galacia kanang Colosas 2:20 ngadtos 22. Basahan lang na ninyo mga SDA kay ako naman ang gibasa. Dili ang pagkaon og karning baboy maoy makapaimpierno sa kalag sa tawo sa adlaw sa paghukom, kundili mao ang sala. Matud pa sa Ebanghelyo ni San Marcos, ay atong basahon be. San Marcos kapitulo 7. Paklion na to be. Marcos 7. Tara. 7:14. Sugod na to sa 14 kay aron gid nga klaro. Kay dili na to diretso-diretsoon kay aron nga masabtan sa atuang mga kaigsuonan nga mga SDA. Ang uluhan ining maong teksto mga binati kong mga kaigsuonan, ang makahugaw sa tawo. Unsay makahugaw sa tawo? Karning baboy ba? Atong basahon aron atong masayran. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan o giingnan sila. Pamati kamong tanan og ang sumpay og sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod
sa maong panultihon. Mitubag si Hesus kanila, ang inyong panabot sama ra sa uban, wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyahang kasing-kasing kundi ngadto sa iyahang tiyan, ug unya mugula usab kini gikan sa lawas. Close parenthesis. Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. Klaro kay mga kaigsuunan nga dili ang pagkaon og karning baboy maoy makapahugaw sa tawo. Unsa man ay makapahugaw sa kalag sa tawo, mao katong mugula gikan sa iyang kasing-kasing. Ang sala unya duna ra bay upat ka paagi nga kitang mga tawo makasala. Sa unsang paagi ha? Pinaagi sa atong huna-huna, sa atong pulong, sa atong buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglan nga atong buhaton. Bisan pa gani maghuna-huna lang ka nga maghuna-huna ka og dautan, nakasala na kani ana. Mo nay gipasabot nga lamyon kas kalayo sa impyerno, dili kay lamyon kas excuse me, dili kay lamyon kas kalayo sa impyerno kung mukaon ka og karning baboy. Wala lang ni masabti sa ato ang mga kaigsuunan nga mga SDA nga kaning Isaiah 66:17. Kay kanang Isaiah 66:17 gihinluan na sa Dios. Mingon na ba sila nga pagkahayahay pagkaswertis baboy brad no nga giduphan ni Kristo dito sa cross, usa na pud ka pagtuis sa pulong sa balaang kasulatan ang giingon sa ato ang mga kaigsuunan nga mga SDA. Dili man ang baboy maoy gipakamatyan, maoy gihinuan ni Kristo dito sa cross. Sala lagi. Mo bitaw na nga mangutana ko ninyo nga unsang sugo ikapilang nga sugo nga sala ang pagkaon og karning baboy. Kay kung sala ang pagkaon og karning baboy, muna nga mag-SDA ko kung naay mabasa ikapilang nga sugo na nga sala ang pagkaon og karning baboy. Dili tinuod nang giingon sa mga SDA nga dili man baboy ang gipakamatyan dito sa cross brad ni Kristo. Kisa may po nag-ingon ninyo mga SDA, mga pastor, mga evangelist nga ang baboy mo gipakamatyan ni Kristo dito sa cross. Inyo lang yung usbon ang nasulat sa Biblia ba, mangita lang yun mong lutsanan nya dagko ra kaayo mo dili mo makalusot kay ang pukot pino kaig mata makuha ganing bulinaw kani pa ba kang butiti bitaw komedya ra ni ha. Muna ha nga dili tinuod nang giingon sa mga SDA nga lamyon sa kalayo sa impyerno katong mukaon og karning baboy. Dili ang karning baboy maoy makapa impyerno sa tao kung dili ang sala. Asa man mabasa brad nga gihinluan og apil ang baboy nya kung atong silang basahan moingon ra ba sila nga dili man baboy ang gipasabot diha brad, tawo man. Mao na sila mapalusot lagi dayon sila tawo kuno. Ang buhat 10:11 ug atong sabton na tibuok chapter sa buhat, whole chapter 10, duha ka punto ang gipasabot sa Dios niana nga gihinluan. Una, kadtong giila nga mga mahugawng mananap sa daang tugon. Ikaduha, ang mga hintil, mga tawo. Sakto na punto ang uban natong mga kaigsuunan nga apil ang mga tawo nga gihinluan. Gihinluan ang mga tawo sa sala. Buna nga ug mukaon og karning baboy ang tawo, dili na makasala. Dili na sala ang pagkaon og karning baboy. Gibag-o na kana ni Kristo. Muna gipasabot sa Mateo 5:17 nga gihatagan niya og husto nga kahulugan. Dili kay ipadayon ninyo ng pili-pilion manggod ninyo ang unsay nasulat sa balaang kasulatan. Sulay ra gud ninyo og basa ang
kinatibuk ang panid sa balaang kasulatan aron nga dili ninyo ayaw kay dili kay inyo hinuong sabong-sabungon kani pwede ni kani dili pwede kani pwede kani pwede kani dili pwede dili na kamatuoran kun dili kabakakan mao na siya mga kaigsuunan ha nya diha sa buhat ato na ning tibawason ning buhat 10:11-15 nya moingon ra ba sila nga naa day baboy gi hisgutan diha sa buhat 10:11 brad 11 ngadto 15 brad sa nga ug maghisgot gani ka og tanang matang sa mga mananap naa day exempted ay ang baboy apil gid ang baboy ni ana kay do na may hisgutan diha nga mga mananap nga tag-up-at og tiil mga mananap nga nagkamang pangutana pila man day tiil baboy na ba day baboy nga 3 ka buok tiil na ba day baboy nga 2 ka buok tiil na day baboy nga 5 ka buok tiil sukad-sukad ko nahimugso nining kalibutana wa pa gyud ko kitag baboy nga 2 ra ka buok tiil do na may gani gipakita pero may siguro og edited na kanira bang mga kaigsuuna na to master ba pud nimo edit maghimo may siguro gani mahimo ni sila baboy nga 20 ka buok tiil aron lang gyud nga makalusot sila pero sa normal nga baboy 4 ra gyud ka buok tiil apil gyud ang baboy diha nya gusto gyud mo istriktohon gyud ninyo gusto gyud mo litra por litra nga naa gyud mabasang baboy apil nga gihinluan basaha po ninyo ang nagkalain-lain version sa Biblia ayaw mong pagsalig sa Biblia nga inyong gisipit-sipitan sa inyong ilok kay wa gyud na gisulat pero sulayin ninyo basa ang The Voice Bible diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 13 di ba mabasa nato diha nga apil ang baboy diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadto sa 13 mao ni ang atong mabasa English lang ni siya mao ni ang atong mabasa ha a rip open in the sky on a wide container something like a huge sheet suspended by its 4 corners descended through the torn opening toward the ground. This container teemed with 4-footed animals, creatures that crawl, and birds, pigs, bats, lizards, snakes, frogs, toads, and vulture. A voice, "Get up, Peter, kill and eat." Klaro kayo nga naigisgutang baboy kini daing pigs unsa dining pigs daghan lang ni pigs nya baboy mo ni siya apil ang baboy saon man gud nga gituluan man gud mo sa pastor nga ayaw mo basa og laing version sa Biblia labi na Catholic Bible kay ilahan ng kuan kanang ilahan ng edited na edited gud taon ang ngayon ninyong hinumduman nga Katoliko mo itag iyas Bible Katoliko na hino inyong pasanginlan nga maoy mag-edit wa mo kuyape bitaw muna nga dili mo makasulti ni ana nga walay mabasa nga apil ang baboy nga gihinluan apil oy naa sa The Voice Bible Acts chapter 10 verse 11 to 13 niya moingon ra ba siya nga unya brad si Pedro mikaon ba sa sinugdanan wala gyud mo kaon si San Pedro ngano man ang ngayon ninyong hinumduman nga si San Pedro Hudiyo nya isip Hudiyo nagtuman siya sa balaod lagi sa Hudiyo nga dili mo kaon og baboy kay hugaw nya mingon ra ba ni sila nga brad basaha sa buhat 10:17 di ba si San Pedro na malandong nya kamo wa mo'y pamalandong ay ayaw baliha si San Pedro na malandong
human niya nakita ang maong pananawon sa buhat 11 ngadto sa 15, naglibog si San Pedro kay nasunod niya nga pagtulunan dili ipakaon ang baboy. Unya nakadungog siya og tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Pedro, tindog pag-ihaw og kaon mo to nga ming balibad si San Pedro kay naa sayang hunahuna nga bawal man ipakaon ang baboy. Mo to nga naglibog siya, namalandong siya nga unsa kay kahulugan sa iyahang nadungog nga tingog ug sa pananawon nga iyahang nakita. Mo to nga human ni San Pedro na malandong diha sa buhat 11 ngadto sa 1 ngadto sa 9, iya kining gibalita didto sa simbahan sa Jerusalem. Ug unsay pulong ni San Pablo, nakakita siya og pananawon nga naa didto tanang matang sa mga mananap. Ug unsay gibuhat ni San Pablo, 11:3 buhat, nakigsalo siya sa pagpangaon sa mga hintil, dili Hudiyo ba? Unya kining mga dili Hudiyo, mga hintil, mangaon man ni og baboy, mabitaw nga giisip nga hugawan ang hintil kay mukaon og karning baboy. Unya human namalandong si San Pedro, nakigsalo na siya sa mga hintil sa pagpangaon. Unya kay ang mga hintil mukaon man og baboy, imposible walay baboy sa ilahang gikaon dito, ilahang putahe dito, imposible walay baboy. Maghisgot gani ka og nakigsalo sa pagpangaon, moapil gyud ka og kaon. Mo na siya nga human ni San Pedro nakita ang pananawon na malandong siya. Ang pangutana, kamong mga pastor, mga evangelist sa SDA, na malandong baka mo, awa po mo'y pamalandong tingali. Mo na nga naglibog gihapon mo hangtod karon. Unya atong balihon ang sitwasyon be. Pananglitan ang pastor sa SDA mao inaas papel ni San Pedro. Kung makadungog ka ang pastor og tingog gikan sa langit nga moingon og, Pastor, tindog pag-ihaw og kaon. Unsa kay buhaton sa pastor? Moingon sige, si San Pedro may balibad yun. Siyempre mo balibad yun mi brad. Kay kauban gud mi ni San Pedro. Kauban San Pedro. Ini yung pang himuong supakiro San Pedro nga human na malandong si San Pedro, nakigsalo naman siya pagpangaon sa mga hintil. Ayaw ninyo ipariha si San Pedro sa inyong huna-huna oy nga mingpilit niya ng balaod nga dili na magamit kay nahumana na nagamit sa unang panahon. Sa laktod nga pagkasulti, ang balaod sa pagkaon seremonyalo, expire na ng maong balaod, dili na applicable karong panahon na. Matod pang San Pablo, unang Korinto kapitulo 10 versikulo 25, miingon si San Pablo, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Ay kung ina og sayop ang gisulting San Pablo, ay miingon na po sila, Brad, sa Korinto raman to Brad. Niyag sa Korinto, di ta mo apil ato. Nganong mo basa man lagi mo sa sulat ni San Pablo sa unang Korinto nga para raman ka na taga Korinto. Sa klarong pagkasulti, apil ta ni ana. Ang Korinto mo ay giadresan ni San Pablo kay daghan kay mga dili mangaon og karning baboy dito sa Korinto. Kay nagsunod lagi niining pagtulon-ana nga hugaw ang baboy dili pakaon. Mo na gisulatan ni San Pablo nga makahimo na kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Unya naman si daghang karning gibaligya, karning baboy nga gibaligya diha sa merkado. Una nga pwede na natong kanon kay si San Pablo man mao nagsulti ni ana. Unya moingon na ba ning ubang mga SDA nga, Brad, ingon man ka Brad nga makahimo na pagkaon sa bisan unsang gibaligya sa merkado, na may lansang, na may tsanilas gibaligya sa merkado, kanon na mukaon kay tsanilas Brad. Klaro kay giingon ni San Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Wa man moingon si San Pablo nga makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang
Klaro kay gihisgutan San Pablo nga bisan unsa karne nga gibaligya sa merkado. Ang pangutana, kanang tsinilas, karne din ang tsinilas. Sukad-sukad ko na himugso ning kalibutan wa gyud ko ka dungog og lain na maligyang karning tsinilas. Di ko malimot sa unang mga 2016 natoy usa ka SDA miingon nga, Brad, miingon man ka nga makaon na tanang gibaligya sa merkado. Na may gibaligya diha sa merkado nga lansang. Kaon po kag lansang. Ay sus mao na. Ang giingon ni San Pablo, bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado mo'y pwedeng kanon. Akong balikon ha. Dili ang karning baboy maoy basihan sa Ginoo sa iyang paghukom, kung dili ang maayong mga binuhatan. 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Unya matud pang San Pablo sa Roma 14:1 ngadto sa 3 nga ang mga tawo nga huyang og pagtuo utanon ray kanon niya, ang tawo nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa mga tawo nga mukaon bisag unsa. Unya ang tawo pod nga mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Nganuman gidawat nakita sa Dios, sakto unta na og bahalag di mo mangaon og baboy. Pero ayaw mo sige panaway namong mga Katoliko. Ayaw mga Katoliko lamyon sa kalayo sa impyerno kay mukaon og baboy. Sakto na unta inyo ha, og bahalag di mo mukaon og baboy. Mayra pod magpasalamat man pud mig di mo mukaon og karning baboy. Kanuman ug tanan pang Sabadista mukaon og baboy, Muslim mukaon og baboy. Tagpila na kay kilos karning baboy ro no? 50 na sigurong mahala. Wala nga walay problema og dili mo mukaon og karning baboy. Pero ayaw lang po mo sige panaway. Na siya giingon ni San Pablo ha. Gidawat na tangtanan sa Dios. Nya matud pa ni San Pablo gihapon. Roma 14:17. Kay ang pagkaon dili ay kay ang gingharian sa langit dili sa pagkaon ug pag-inom, kundi pagkamatarong pakigdait nga gihatag sa Espiritu Santo. O klaro kay nang giingon ni San Pablo ha. Ang gingharian sa langit dili pinaagi unsay imong gikaon, unsay imong giinom, kundi pagkamatarong pakigdait. Mao na siya. Na Kolosas 2:16 ngadto sa 17 atong basahon kay aron nga mahibaw-an ni sa ato ang imposible nakahibalo naman ko ba nga nasayod naman ning ato ang mga kaigsuonan ba nga mga SDA ani, pero nagpalingog-lingog lang gyud ni sila. Muni nga ato ni silang pukawon. Pinaagi ni ning ato ang programa sa FB matag gabi. Ay di man pud daotan og ato silang pukawon. Kaya sila matud pa nila sila mo'y mamukaw nato. Isig pinukaway na lang taani di ay. Kolosas 2:16-17. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o pag-inom, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Nadoble na hinoon imbis kay pagkaon ra. Apil na hinoon ang inyuhang paborito nga topic pod. Kining tanan nga mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Klaro kayong giingon ni San Pablo. Matud pa sa ni San Pablo, laing sulat San Pablo. Hebreo 13:9. Atong basahon. Hebreo 13:9. Matud ni San Pablo, ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Kay kana ding pagtulunan sa mga SDA nga ayaw mo kaon og baboy kay hugaw, wa di na makatabang ninyo. Klaro kayong gisulti sa balaang kasulatan ha. Dili ako mo'y nagtuis, kundi kamo mo'y nagtuis, kay ang ako ang gibasihan balaang kasulatan. Ya. Diha lang takutob kay murag taas-taas naman ni ato ang istorya.
Naghana na ba kayong paano sa una to ni ron. Brad Jewel ato sa ning ipadaplin gamay kay aron maklaro nato ang message. Brad Jewel Gido kanunay gini present mayng gabi si Brad Gerson Bacos mayng gabi bro. Gerson L. Bacos, God bless bro. Salamat bro. Excuse me. Maricel Kilikot Hihastro is watching. May gabi ini mo diha. Ma'am si Astron de la Cruz Magdugo is watching. May gabi ini mo bro. Artson. Good evening brother. Good evening po bro. Jasper Udiber Timblor is watching. May gabi ini mo bro. Michael Tindal. May gabi bro. Rene Cayetano Alison Disikan is watching. May gabi bro. Brad Carlos Acapulco is watching. May gabi Brad Carlos. Brad Risty Balios Carolino. May gabi ini mo bro. Salamat sa kanunayon nga pagsunod bro. Si Brad Dami Ukulam Kalyaw is watching. May gabi bro Dami. Rapi Miranda Tihiro nagwali na pud og butbot. Butbot ko no. Butbot man ni kay sama sa akong giingon nga ang uwak dili gid na mudapig sa gitgit. Kaila baka ning mga SD og langgam nga gitgit. Ug ang gitgit dili puna mudapig og uwak. Ang uwak adto gid na mudapig sa uwak. Una siya matud pang Rapi Miranda Tihiro nagwali na pud og butbot. Butbot may para nimo. Butbot may para sa uwak. Sirwin Pagat de la Cruz is watching. May gabi nimo bro. Sirwin. Jubin Moreno Florindo Ginoo is watching. May gabi nimo dia Brad. Brad Harold Sulitana is watching. May gabi bro. Sirwin Pagat de la Cruz. God bless bro. God bless bro. Salamat. Brad Harold. Brad Artson de la Cruz Magdugo. Sakto jud kaayo ka brother. Kusog yun maglimbong ning ubang sikta. Tinuod gina bro kini atong gihimo bro. Pag sangyaw gini sa kamatuoran. Kani si Brad Jason Cortizo Fernandez Luciniara. Ako pun ra kaayo ka uy. Paistoryahan ng naa sa imuhang tapad para po di laayon. Stilan. Lumang gimmick na yan. Allergic ikay sila ani oh. Maabot ratang maghisgot ani nga topic. Pero di pa karon. Maabot rata. Kanunay lang yun mong sunod ani mga SDA. Brad Artson de la Cruz Magdugo. Next topic brother. Bahin na pud sa cross. Kay daghan kaayong mga taga-sikta nga kusog kaayo mulimbong kabahin sa pag-sign of the cross. Sige bro, ato nang paningkamutan bro nga ato nang matapik diri bro. Si Brad Boy GM Torida is watching. May gabi bro. Artson reply to Jason. Ako pun ra kaayo balik na ni. Brad Artson de la Cruz. Brad, kung naa kay grado, respeto lang ayaw pagbugal-bugal kay samara sa imong gibugal-bugalan ang imong inahan. Tinuod din na bro. Inahan sa atong Ginoo, ilahang giyaga-yagaan. Kung ilaha kahang inahan mo iyaga-yagaan, unsa kay ilahang bation. Natural ra ni bro, ato lang ni silang sabton bro kay di man gini sila maka dayeg kay matud pa sa San Lucas 1:48. Miingon mabasa man nato diha na sukad karon ang tanang kaliwatan magtawag kanako bulahan. Unya sa Genesis 3:15 duha ra ka matang sa kaliwatan sa tawo ang naa dinhi sa kalibutan. Kaliwatan sa bitin ug kaliwatan sa babayi. Nya kinsa man ning kaliwat sa bitin katuning kaliwat sa yawa ug kinsa man ning kaliwat sa babayi mao si Ginoong Hesus nga pinaagi ni Mama Mary. Unya sukad karon ang kaliwat sa babae magtawag kang Mama Mary og bulahan. Nya katong dili makaako pagtawag ni Mama Mary og bulahan, klaro nga dili to sila kaliwat sa babae. Adto to sila kaliwat sa bitin. Maingon ako sila nga
taka ramang kabrad og si Santa Maria ang babae diha sa Genesis 3:15 nga si Iba man. For your information mga SDA ug unsa pang mga pundok diha, dili in taon si Iba ang gipasabot diha sa Genesis 3:15. Nganuman si Iba napuka na sa sala. Basaha Genesis 3:13 nga 14. Amo na nga dunay laing babaye. Kung ang babaye sa daang tugon si Iba ug ang babaye ang babaye sa daang tugon si Iba ug ang babaye sa bag-ong tugon Abi Maria. Ano si Mama Mary, Abi Maria. Gibali lang ang Iba. Maabot na diha punta ng tapika. Ako Brad, matud pang Brad Artson de la Cruz Magdugo. Ako Brad, nakaamo ko og pastor nga SDA. Wala ko nagbugal-bugal nila, dako ko og respeto sa ilang pagtuo. Mao nay nindot bro. Salamat kay bro. Artson de la Cruz, amen bro. Si Repik Michael Bourbon is watching mayong gabi nira. Brad Janre Dorimon Bunga Ita Pakulanang. Di ko supak sa pagkaon sa karning baboy. Pero ang magbutang-butang o black nasa rin. Against kaayo ko ana kay unbiblical kaayo na. Sige. Ato diha po ng hisgutan. Sunod lang mo kanunay sa ato ang programa kada gabi Brad Junjun Marpil Kalunya is watching. Mayong gabi ni mo Brad. Matosalim Pugoy is watching. Mayong gabi Brad Pops. Si Juan Pastor Dario Luciniara. Salamat kay naay pastor nga nagtan-aw nato, si Pastor Dario Luciniara. Kay kani si Pastor Dario Luciniara tigtan-aw po ko sa ihang mga program sa FB Live. Randy, si Brad Randy Larubis, dili sala ang pagkaon sa baboy. Dili lagi kuno sala. Matud pang Brad Randy Larubis. Let's go na, eat na. Salamat kay ninyong tanan. Wa na may basahon. Nato namang nabasa tanan. Daghan kayong salamat ninyong tanan ug hantod sa sunod higayon. Daghan kayong salamat kay ninyong tanan.